nami sa Korean nga kanang tirada ba. Ikuyog ni Madam taga Panabo. Hi. Yang mana ka mong kuyog tulog-ubok. Lami ni siya. Yung bana hapon yung kinintinay namin sa Japan, suito kay na diri. Akong balang unggoy. Say masin pa rin kuya. Ano ni kuya? Tara. Hi, Dodo. Atsu, please. Atsu. Say masin pa disang. Nani kuya? Korewa, batilis dat. Hunto, batilis. Umishi kata. Kuno batilis wa. Okay nis. Ay, paano? Sani? Kung sini sama yung boss gani? Taugi? Taugi. Silawan na ito na sana. Green leaf. Sibuyas dahon. Togi. Taugi. Kimchi. Kumo naman yung kimchi. Dami siya nga kimchi no. Kani din minasan no? Batilis. Nang yun din. Lazy po do, okay na sa pangalan na ni. Put the beef here and then Pork siguro na. no, I'm sorry. And this is the sauce. At sinasay Bisaya rin ni ko ay. Bisaya. And then put the kimchi. Kimchi. And then put the sili sa mga pang. Buti nag-ahos, madam. Garlic. And then you make lokot-lokot. And lokot-lokot and you eat. Salamat kayo. Ay, arigato gozaimasu. Dilawan na to. Dinasa ni. Nahilbas. Masarap. Nahilbas. Powder ko ang flavor minasan. Mama Korea eh. Powder ko ang flavor. Mama Korea. Ibigas nila pandamay. Wala pa naman siya. Okay naman siya kanang kanina mo rin. Ibigasin ko. Pero kanang mint na asa ba? Hilbas na hilbas. Amen. Sugoy. Kalabo may stuwa ba? Butang yan pa rin. Ibigasin ba? Kalabo lagi na. Sugoy nakuha na pa rin. Uy. Ahos pa di butang yan. Korean. Ilabay pa rin. Asa na sound type 1? Opo. Sa? Asa napita? Lami pa rin. Powder ko pa rin. Ipikasin. Magsun. Kalabo. Ang salidaw, mga kipap. May mga plugs taas. Walay plug sa Philippines. Pandamay. Mga tagkawan minasan. Ano?
ubos na ubos. Siya kay ko itong yan ikaw. Ano-ano po si Chiyo sa nabot? Kaginawa. So pauli na may masan. Wala may kaon. Post tayo. Boy kayo na. Siya tong suga. Istirahon ta yung mga anak. Asay masen. Dini ka balo mo Bisaya minasan kay opening ka adtog Pilipinas. Asay masen. Una may 100 dis ka? Asa? May 100 dis ka? Asa? Nani? Sa mga Na may 100 dis ka? Hayo ni guys mas. Kayo warin jules. Di maningog minasan. Ano? Sir. Na may 100 ka? Sir. Ah? Overloaded kasi tayo, sir. Pwede pa ka tayo ilaw, sir. Siguro na. Oh, palungon to kay. Oh. Overloaded work eh? Overloaded daw. Hapit mig kuan minasan kusuri. Hapit mig bugas. Mura pare. Pila. Ha? Kanito 780 pinakabarato. 10 kilos ra diri ilang bugas minasan. 2,780 plus 10% nga tax. Minasan, naitimos minasan. Ano? Hi Mos! Kumusta naman ka Mos? Nihunggo minsan di kasabot. Bye bye! Arigato gozaimasu! Kapre, bago dito, kapre. Arigato gozaimasu! Kapre ko sa likod. Abre pare. Oy, mga buutan kay minasan. Mga buutan, bye bye!